Hey mga kabling! Welcome back to stasyon ni Bling-Bling channel. So what we have here is naatay bunga sa Nipa. Amo ning nakuha few days ago, and then kana sa ni kalingawan na sa damo ni kuha. Daghan gipalibutan among balay mangud is gipalibutan mig bagga nga kayo nga kanipaan. And then nakita nako sa mga na-recall nako sa kuwang mga nakita sa mga YouTube or sa mga vlog sa Facebook is nangaon sila ani. Anyway, nangaon mi ani, nikaon na mi ani before tug bata pa mi. Gagmay pa mi nagkusog na kay mi mukaon ani niya. Karon nadagko na mi, wala na mi kakaog balik ani. So karon is among ipakita nga nanguha mi og bunga sa Nipa. Kana ni siya gikan sa among linganan. Daghan kani mga bunga ha. Unya ang lasa ani is kuan siya, mura siya butong, mura siya lubi, mura siya kaong kanang para sa salad nga himuon kani ay daghan kani siya dire. Niya among gibuhat ani is nanguha mi dire kani ay. Grabe kay lingan na no. Bagga kay kanipaan dire lugara. Dire mi nanguha na daghan sa kayong bunga. Ang uban is guwang na, nasa uban nga medyo butong pa. Ang imong kuha na ni is kitong butong pa kay para humok sad siya. Kay kitong guwang na imong kwaon is kana na siya gahi na sad kayo niya. Nagtry ko ani before nga maghimo og suka kay nakita nako sa kuan eyewitness nga or eyewitness to sa GN7 nga gihimo lang anang sukang saksa daw ang tawag daw ani. So gitry nako. Follow na ko ang proseso. Wala magsilbi. Naadugay na mga technique ani dugay unsaon paghimong suka dugay aning nipa. So mo to nanguha na lang sa mig bunga. Yang bunga before na mo kaon ni wala na mo ang uban ni gikaon na mo raw. Dito na mo kaon pag humagbuak. Pero kining uban since daghan mo siya sa kayo, himuon na mo siyang minatamis na bunga ng nipa. So, amo ni siyang gihugasan na pag human mo maghugas ani is among giwa-hiwa into bite pieces kay takko ra man sad siya kaayo sad kung di na mo hiwa-hiwaon. So, ang lasa ani niya pagkaon if mukaon mo ini siya nga raw ni pagkauna is kaya siya manimaho yun siyang lapok jud na may mo sang nang nipa jud na joy kanang di sad aftertaste pero na siya kanang baho nga nipa or kana medyo nga lapok sa kay nas lapok ni atong nipa kanipan. So ang pagbuhat namo aning minatamis is amo ora gibutangan og refined sugar ang pinabukal nga tubig. Amo ning pahilison ning refined sugar and then butangan namo vanilla para mahumot-humot siya para mawala to yang baho sa nipa or nga may pagkalapok. Di natural ra man sa kay naman sa lapok nga area ning nipa na turok. So natural na medyo lapok dyan. So it's okay. And then among ukay-ukayo ning mixture niya nga water with refined sugar with kuan ng vanilla hangtod sa mulapot siya, hangtod sa mo sticky. Ani nga consistency among gipangita. If lapot na jud siya kayo, kuan that's the time nga imo nang lunod ang mga bunga sa nipa. Ubay ni siya. Ubay. Para kana sad malami ang among ginani paggama kay kuan man para malami sad siya para mulami kana sad nang ibang putahe ba, ibang approach kay kung if you eat that raw kana manggod kanang medyo kuan siya kanang nang medyo na-enjoy baho niya pero okay ra siya di kun dit sa imong sampungan imong ilong. Okay din siya, okay. Muna siya durian ba, lami siya, pero sana siya pagkalapok na baho. So, ana good. So, ang approach ani among lugasan and then among minatamis para try na mo ang lahi nga pamaagi. Kana siya, nang mura siya kaong jud, kitong kaong nga pang salad. Inana ang iyahang texture og ang lasa. Ana jud. Samot na among minatamis na. Samot na. Impas na. Ang uban nakita na ko nga vlog is ilang gisudan. Ang uban nila wala ilang gigisa, nya gisagol na sa sudan. Nya gisudan nya kini amo lahi ni siya pang dessert ning porma.
dessert ni dili ni siya pang sudan. So mo to naluto na atong i-judge atong tilawan ato. ana ra ka simple ning atong pagluto-luto karong adlaw ani atong video karon. So dinhi ra ta kutob. Kita-kits sa next video. Hey mga kablang.